Mao nga si Apostol Pablo igsuon kay ang iyang question nganong nagtukod si Kristo og iglesia kung husto pa ang napulo ka sugo. Dili kay nagtukod si Kristo og iglesia aron nga ang sugo walaon. Dili pwede nga walaon kay mao manay kanang ilhanan nga tao nas Ginoo kay kon ang iglesia gani or sikta nga wala magtudlo og balaod baka kun man na. Basaw nato igsuon 1 Juan 2:4 nagingon siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magabantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. So simple ra kaayo ang pag-ila sa iglesyang tinuod o iglesyang baka. Unsa ra ilhanan? Balaod. Munang kamong naminaw karon, susiha daw ninyo ang imong pundok kung nagtuman bas na pulo ka sugo nga way laktaw.